Sa gudahin nga ti surat ti pagkasalitahan ni Greta nga napoluan ni Lolo Ingo. Dear Manong Nemi, agtawan idin ni Lolo Ingo iti 65 Manong Nemi agpempensyon. Kanada mamindwa ti makatawan nga abang nga maawat na kadagiti mang taltalon kadagiti talon na. Malaksit iti dayta. Ado pa iti pataraken na nga kalding ken baka Manong Nemi. Kayat nga asawen makwarta ni Lolo Ingo. Idi tamadlaw mi Manong Nemi nga agpapagwapo. Asla pagbalin na ti bagin nga bagets. Doha kam nga kabsat Manong Nemi ti kabbalay ni Lolo Ingo Manong Nemi ket isu ti namulagatan mi nga panakaama inaken lolo mi. Agsipod ta nasapa kami nga naulila iti amaken ina kini Arnel nga ating ko. Wen manong na-aksidente da kano iti tricycle di tatang tinag-drive ket ninanang ti pasahero na ket nagpadpado da nga natay. Talo pa lang idi tatawin ko. May samot pa lang tatawin idi na Arnel. Talo tatawin ko kasi laad na malagip ko. Ngem tekunak nga ruden. Di adanakem kon ni Lolo Ingo ti panakaama, panakaina ken panakalulo mi. Iso itinang padakkel kada kami ngagkabsat Manong Nemi isut gapuna nga dakkel ti utang mi nga naimbaganakem kini Lolo Ingo. Kami tinayta nga panagtawon ng 65 Manong Nemi ket agpagpagwapo. Biyang mi ang agkabsat iti agsaludsod. Papanan nyo lolo? Apeng agpagpagwapo kayo? Dati ako nagwapo po, kan? Dati nga kayo nga gwapo ng agpagpagwapo kay Pay. At nababang ko pa siya rin. Agbalintong halulayo. Ano? Nung ano kang lumakayan, lolo, sa panag-asawa yo? Hindi kumapay lang, Hindi, babasit kam kumapay lang. Kaya bahalo kayo met idin. Apay nga itapay lang nga, 65 taon yun. Gati isnaman lang, masirpat ko, tagbalin nga, may kaduwang asawa, may kaduwang lola yo. Sino na? Sino lolo? Mamon yun to. Ang mga met no, naungat, basta mamon yun to. Maamu yun to. Diya balin nga, may kaduwang lola yo. Dahil nga rod Manong Nemi tinagbalin nga topic mi nga kapsat. No asin no data nga babae nga paspasyari ni Lolo Ingo. Alam ako na Arnel. Hindi mo ako nakamanang. Niso kahit ni Lolo. Iso. Hantamat nga maparitan. Masapol naman. Wala nga itatagtawan natin 65. So pa nag-asawa naman. Nangingut isang bat na. Nga ito lang nga masirpat na ti babae nga pakarik na naman iti ayat. Iti saludsud dito nasingpit tungata. Nakasingsingpit ni Lolo. Nakasaisayat ka data. Kasanon no di agbaring nga asawa na nga agbaring nga lula takit masungit naunget. Baka no kwarta lang ti masapol na kini Lolo. Amo na nga pempensyon. Amo na nga tarakan na nga baka, ken kalding. Kasanon no, hut-hut-hutan nanto ni Lolo. Manang, Greta, adana ka man ni Lolo, nalalaing ng data. So nga babaam na tayo suna. No naungat, tagbaling asawa na. Pumanawak. Kaya papanam ko ma. Papanag yan nga daan tiya sedes. Nakadaduda. Sa tamainayon man Bag dito atag may mesa ni Lolo. So inala na ta. Taltalutay lang. Agbalintay itong upat kasi nun wala. Purayan ta manang, Greta. No asin no dayta nga
asawain to ni Lolo Ingo. Kalpasan manunemi ti duwa nga bulan kasta na yung tiragsak ni Lolo Ingo. Nagayab kadagiti karrobami nga mudat kuminom iti arak manunemi ket nagiinom da nagpupulutan. Ta nagpaparti ti duwa akalding manon. Nagpaparti ti duwa akalding ket linuto da kilawen kaldereta ken suwam. Nakadadot imay kas lagberde ni Lolo manon. Kita mayatan kami matatag, sidakam manin kalding manong, magustok launan at kaldereta. Hindi makadakas sa lusod mo kinilolo, no apeng kaslag birthday, sinumbatan ako ni Dina. Ha? Dina ko na yun? Wen, Dina tinagan, tagbalin nga asawa yun, lolo? Wen, Dina. Baka agbalin nga Dina natuto. Iya mamukto ka na kayo. Isagpet ko to. Tapno at kain daan. Masunod ko man lolo. Manot taon na. Diya isagpet yo, nga nobya yo. Manot taon na itayan. 35. Oh, 35. Nalapsat. 35 bakit kaaram na lolo. Ikaw na. Kaaram na. Magrugi nga rin nga sumangsangat. Mangrugi pa lang sumangsangat lolo. Ngamda kayo, mangrugi kayo na sumalog. Dikit mo sa wet. Kasta nga tawin nyo lolo. Pa lang. Tumakder pa lang. Wen lolo. Wen, apo, natakder. Nangrunan ko nga sa anak nga sigurado. Agtumara. Ala, lolo, baka alam nyo sakit data pa nagtumtumariyo. Ay, kabisado kaya dyan. At nang imaga kanyak, padasag to. Kaya yung asawang lolo, saan nyo pa napadasan? Hampay. Ngayam tumakder pa lang. Ngayam tap, no sigurado, agtumarak lang. Tap, no di kas takit kas lalandok, nga lusok. Iti abot. Ore awon abot na. Lusokan na. No, kas taman ko na gayim ko nga. Nakapada sa nito dahil nga tumtumarin na. Aging gaman nung naming dimtengen ti aldaw nga panangyawid ni Lulo. Iti agbalin nga may kaduwa nga asawa na nga di na tinagan na nga 35 years old. Imbaga ni Lolo manunemi nga orayan mi isuna ta isang petnan ti nobya na nga agbalinen nga live-in partner na. Iti dumtengdan manunemi medyo chubby, medyo nalukmag. Ngam sa amot naman ko lang dabyana no digat pangpapintas na ijek kinalukmag na manong kinatsabi na. Nagkinis, napudaw, manunemi nga babae. Napintas nga talaga. Oh, mga apo, kaya mamuka na kayo ni Dina. Dina, tagbalin nga may kaduwa nga lulayo. Agam di tilangan at saan nga mabaling awagan niyo ti lula. Nangarti yawag mi, Lolo. No asawa ni Lolo, Lula. Agam saan nga mabaling lula, kapot samot pa nga lakat lula. Nangarti yawag mi kingkwana, Lolo. Tita. Tita Dina? Oy, Dina sweetheart. Nagito ang apo ko. Ni Greta, nadali ti high school, kaya ni Arnel, nga dapat lang elementary. Kumusta kayo? Ha? Kastoy, tita? Nagagat kay kadibat laing? Ay, nagagat na kito'y gapo ko. Kasapa nga sinusuro kinang trabaho. Trabaho damin. Api kang sinudsudyo, tita, nung nagagat kami. Wanta, nasa dutak namin. Kinagagat kayo, tita. Gaputa,
Da kayon ti asawa ni Lolo, da kayo ti agtagibalay. Saan nga mabalin? Honey, sweetheart, agtagibalayak ka di. Isot serbi na nga ron nga da apukom nga nagagat ni amin. Nang naroon na ni Greta, kani, balasita ngayon. Napindas laki di, nadalos laki di ti panaglabang, han? Apay tita, kewan, tapos nilagas na kita, napindas ti labaam nga arwatek, mayat ti labaam nga pantik. Ha? Pati pantim labaak? Kaya na kumaran. Honey, kahit kung sumrekta ni ti kwarto tam. Siguro din, honey. Oh my God. Huwag gayam, Greta. Agluto ka tiniyama sa pangal daw tayo, ha? Oo, lolo. Sige, may kakautan, honey. Ito pa lang si mamay dati tinumar ko. Simre kan na ginidawa iti kwarto ni Lolo manunaymi kat nagkinita kami ngagkabsat. Matinsamad dato Arnel. Api nga nang. So nga sinalutso da dyan ang babae no, nagagata. Uwang ko nata mata talaga nga nagagata. Dikit-kit ng sawin. Sa alangin ni Lolo ti Serbianta. At dapayan sa baling nga Serbianta. Okay. Nukas pagharingan ta, agsadot ta, baka ungtan na ta ni Lolo. No, agsadot ta, ang mga no, ungtan na ta ni Tita Dina. Padasin na, kaapak, magpinungot kami. La, no, dadagas nga ramidam kini Tita Dina, kagura na ka ni Lolo. Siyempre, mas kanunungan na ni Tita Dina. Nga ta? Isungat at kanunungan na, saan nga data nga po ko na mismo. Amo manang, nadlaw ko nga talaga na in love iti kasta unay ni Lolo kini Tita Dina. Ni, nakukuandan. Imasadig manong name ni Arnel itiri daw ti kwarto da Lolo. Ala, ano ba ta? Agdingay ka. No, napapaspasamak. Ala manang na Ala, kasta unay ti panagas-asog ni Tita Dina. Naling sa ngagpaiso ni Lolo. Yung bagana nga adat umaran na tapno kasla katakangkan ti landok di ko na. Ala, baka data nga ti katoy, tignan ganita. Oh my God, baka sa balit o brama mangmangit mo di kita. Baka si kamanang, baka umapal ka. Baka song batang mga dagos ni Jerome, di agar-arim kang ka. Linutok nga rod manunemi ti ko na ni Lolo nga naimas paborito na posible nga paborito met ni Tita Dina. Pagiso nga nakaluto ako manunemi durumardahan iti siled ket nadlaw mo lata nga nabambannog da. Idi lumabas da iti ayan ko manong sila nakaangot ang iti agat basisaw agat sunroks. Lolo, baka kahit yung pala ba nagbulumog? Baka nangang kay Lolo. Nangamangan kita, mangang kami pahilain nga. Baka nagkinaan kayo. Baka kahit yung pala mapantiban nyo. Agad basisaw kayo, agad sungroks kayo. Alaman ang ape-among na dyan nga angot. Agad basisaw ka, agad sunrok ka. Napandang agpaiso manong name itiban nyo. Lolo, tita, mangantayon. Baka remidin nyo pwede taon ng tiban nyo. Nung muna takil, nalawat tiban nyo. Nadlaw mi manong naming nga kasla imubing tirik na ni Lolo sipod idiadda kadandanan nga babae. Kaori al-al daw manong naming ni Sumruda. Ngayon nadlaw ko manong naming no kasta nga awan ni Lolo. Tama pa na pasyaran manong nemi nagiti atalon na. Wen, dayjay. No awan ket dakda kami laeng kada Tita Dina agbugkaw da ito ket no saan nga maiyatong pala nga dagos ti kayat na agunget manong nemi ungtan na kami ngagkapsat. Apay mo takasta ka tita.
O may reklamo ka? Ha? Kahit mo tipugot-pugutan ka, Greta? Sala nga dagos nga matungpal ti kayat mo ket kastaonin parang ungit mo. Ket talaga met kayat naghinad nga kutkuri. No adda ni lolo kasasayat ka, no awan naungit ka. Huh, pulong da ka kini lolo. Wala pa da siya dagi pulong. Tapat siya na kay kuma. Siyak ti patsen na. Huh, amok, tita, kwarta lang ni lolo, tinapatag kang ka. Manipod met idi addan isuna manunemi no kastang ka magbasa sanmeten nga nagarbo sanmeten nga nabuslon tited ni lolo nga balon mi. Abay mo ten lolo, kinisaya mo ten ti allowance mi nga nagbasa kini Arnel ato paggastuan. Ano ka man paggastuan tayo kit sumalay so? Libre man ti bagas tayo. Ken kastamot ten. Ado pa iti itid dito nga nating pati karne. No agparti ti baboy dagiti mang taltalon-talon niyo. Agan nga reklamo. Ado ti kasapulan ni Dina. Ano? Ado ti kasapulan ni Dina gabot agbasbasa dagiti tuwang anak na. Kaya yung masawon lolo at anak na. At patak nga rin nga balo. At anak na. Kadawan ti sa baling paggapuan ti masapol di kita nagnanusa nga siya. Alamot tin lolo. Data siguro ti nakidinaan, nakilibinan ka na kayo ni Tita Dina. Tap ni Resta kita adamang suportar ka rin duwang anak na. Saan kayo nagreklamo pa eh? Na nagreklamo kayo, dagiti ay anak na ti pasangpatag dito ay kat pagtalawag kayo. Lolo? La, nagreklamo ka pa eh. Saan yung lolo? Manong name at dalagi ni Gundaway nga nakamisuutak nga umay sumangpet no dumteng dito yung eskwela. Ba nakapakadlawan ni Jerome nga agar-arim kanya. Greta, anong problema? Nagbaluan ti kasasahan mi, sipo didi insangpet ni Lolo na jay live-in partner na. Ket, no awan ni Lolo, nakaungungat, nakababaon. No adda, nasayat. Di pulong mo kinilulong mo. Saan mo mamati ni Lolo? Adad akang kanunungan na ni Tita Dina. Ti madi nga magbagana. No nanaklamo kam kano, pasangpatan na digiti duwa nga anak ni Tita Dina ket da kami tagtalaw. Kusla napatpatagan da nga Tita Dina ken dagiti anak na da kami nga apo ko na. Lagit agan aras kay lata. Inusan ka mga makaanos. Talagang panawam mi. Unusan. Kamu? Apakit nga min nasapa ka mga nauli lang ang kapsat. No, apay mo't kami ang napanunuton pa na ni Lolo, tinangalat, ibabaeng nga kadenana. Kahit ora maparagsak, dahil nga titam Dina ni Lolong mo. Kawon kastamit ni Lolo, maparagsak namit ni Tita Dina, kapto anta kanutumtumaren na. Kita, sisimpit kilata tungpal kay latamot, di ka agreklamo. Yung mga pagarigan tasan yung manusan, di agtalo kayo. May bayan lutan lulong yun. Ano saan, into naggraduartan ti high school, agtaraytan. Gasawatan, tatno mapanawang ni lulong mo. Talawa pang panuot mo. Jerome, takabayla mo tagbaling nga asawa, nga ama. Kabayla ko na anak pagsapulam. Alaman, di agtalo na. Agbangkagak, agtarakenak. Nalaingak ba nagtarakin? Tumutarakin ko. Amok matitrabaho at talon. Amok matitrabaho ti bangkag. Ito lang mapampanunod mo, Jerome. Isunod nga ko na, sa munton nga maanusan ni Lolong, kenjay kadandan na nga babae, ago ni kantulayang ng kanya,
tayawid kan sa di balay, tagbalin kan nga asawa. Manong nemi tunggal mapanalaen ni Lolo ti pensyon na siyempre kakuyog na ni Tita Dina. Ni Tita Dina manong nemi ti manggigam ket iso pa yan tinang kontrol kadagit itad na kada kami. Manong nemi. Nabayag pa yan nga sangkam nga nang gimatang ti barong arwatan. Mangigmibay manong nemi nga bagbaga ni Tita Dina nga gilako kadagit pataraken nga baka. Takasapulang kano jay anak na manong nemi ti dakilakan ti dani. Ti makadakas manong nemi at tungtong palmatlata ni Lolo. Wan. Naging kasla may ibusan manong nemi digiti pataraken ni Lolo nga baka ken kalde. Nadapay nagiti gundaway nga ibagbaga ni Tita Dina nga mangilako iti sumagbalo nga paset di talon na tapno at dadakil kwartang may gamanda. Kat kaslaman lata maalukoy ni Lolo. Naggraduarag idin ti high school manong nemi kat siyempre nag-college sa ako. Nag-college kami manong nemi Kenny at Jerome. Idin to ta damo pa lang ni Arnel tagyan iti high school manong. Ili nakasaritak ni Lolo. Lolo? Kaya bay, da problema mo kaya. Adaan ko niti college Lolo, medyo marigata na, hindi pa nagbasak no. Siyak amin ti agtrabaho dito balay. So, tumutulong man ni Arnel, hindi man lang may tulong na, di pa nagsagad na dito arubayan. Kaya pasara pa nagdalos na dito yung salas. Siyak, gluto, paglaba, kenda dumapay. Numuna kat nasapat ti klasik Lolo. So, marigata na. Hindi ka murad ka, sawag kita. Sa gani nga na Pilipinas Lolo, no, pagtrabahuin nyo ni Tita Dina. Dahil natitulag mi saan nagtrabaho. Ultimo bikini na sikat pang lablabahan. Nakalalas nga ron. Uri ko mga kamad aja bikini na kinbrana dalusan uno labaan na. Agrek-reklamo ka kani gaya ta ha. Nag-agrek-reklamo Lolo. Ibagbagak lang tinikat ko. Agyaman ka at suburtaran ti panagbasam. Kasanon no, saan nga suportaran? Kaya itultuloy ko nga siya timang suportaran ti panagbasa na iti anak ni Dina. Kanapat patig na ka din kami, nga po ko yung mismo, Lolo. Ang gagreklamo, amog tararamidek. Lolo, di madlaw. Nga, adun ti mapan nga kwartayo, iti pamilya ni Nana Dina. Ngimitita kami nga po ko. Awang bibiyang mo kineta. Kwartak deta. No, abot a kwartak. Siyak, di maka mo. No, anya terabinek. Nga sino pangitidak. Kasapulak ni Dina. Kapulayang ti nainlasagan na ragsak, Lolo. Di yung mapupuutan. May ibus ti kwartayo. May ibus di kit patarakin yung nga baka. Amangan no, maisaldayo, wano mailakuyo, dagiti dagayo. Tinto lang yung pensyon nyo. Tipang namnaman nyo. Hamad nga rin mo manay, para kada kayo, ti pensyon. Agora ka man. Api nga bibiyangan na, ha? Awan bibiyang mo niya. Kit no ituloy mo, tikas tiga na ramidem, Greta. Nasa siya at magtala ko dito. Pagtalawang kan. Lolo, dato nga bagbagak ka na kayo kahit panang sakit ko ka na kayo. Amog ka na raminak. Api ko may sakit na. Ha? Api nakakaasiaan, tapos sakit na. No, sa mo nga kaya tikas to nga mapaspasama. Nga raminak. Nawaya kang talaw. O walang katuutang nga ng baganakam. Bigbigay tuutang ko ka na kayo. Utang mi ka na kayo, Lolo. Nagbalimatan nga saan na siya at iti kasasaad tayo, sipod. Adan ti asawa yo.
Magreklamo ka, puwanag ko nakmet. Ha? Dalaw kayo ng kapsat. Nang runa manunay nga napasamak ti amin, idisaan ko nga may turan ti panagsasao ni Nana, ni Tita Dina. Awan idi ni Lolo manunay idi ta dinuklos ko nga pinungot. Nagpinungot kami manunay nga nagtinong pa. Naggabo kami manunay. Sarang nga siya, tilablabanom ko na. Dakdakkel di bagina manunay ket medyo maatrasa. Bagtaadda manunay ni Arnel nga namagsina kada kami. Didi dumteng ni Lolo manunay ket naamuan na tinapasamag. Itamad lang nga oras, agtalo kayo! Hala! Alam nyo, tigadarwatan nyo ka nagtalo kayo! Awang araw tinaramidan mi kini Arnel manunay no dining impake kada kiti arwatan mi gamit mi. Ayun ganap ang kami kini Antisedes. Anya ti kayo sa wad na kita. Ya. Auntie, pinagtalaw na kami ni Lolo. Apa kami? Sa aming nga maanusan pa iti kasjay. Nga ugali ni Tita Dina. Kadgapo iti na ita, naggabal kami. At ampat ng tigapunan, no, api nga pinagtalaw na kami ni Lolo. Pero may ka dito balay me, kat adu kami. Ang abaling at kusina at pagidaan nga kapsat, anti. Basta na pagyanan mi. Kasi nung oras din na panagbasa yo. Ta panagbasa, no, muna kat college ka. Malpas lakid dito ng semestre, at umuna nga taon, anti. Mabanak to agsapog trabaho. Ta oras anak pa lang nagbasa. Hindi pagpakasik, ituloy ko mapagbasahin ni Arnel iti high school. Turag patinggalahan iti senior high school. Akong pagdanakin yun, ti ikaro mi, ti kanin mi ngagkapsat. Da kami ti agpuspos. Alala, kita nag-iinanos tayo nga ron da. Asaritak to ng uncle mo. At gaanos tayo. Wananti. Ganos ka mga kapsat. Tao man sa bali nga papanamin o saan nga na kayo. Manipod mit idin manunemi awanen ti madamdamag mi pakasegnan kada Lulo Ingo kini Tita Dina. Gamamok manong intultuloy ni Tita Dina nga ng hot-hot kini Lolo. Baka maibos kiti patarakin nga baka kada kalding. Baka awan tuntid talon mo dagana. Baka pati house and lot man naming it maisalda. Nagsarda nga kanudan nga nagbasa man naming it si Mareka ka sales lady to buy sa nga department store. Nagtrabaho ha kining tuloy mo't lata man naming tikapsat ko tinagbasa iti high school. Siya ako timang mangted man naming tiga allowance kin kasapulan ni Arnel no kasta nga sweldoak. Nagananos ka ate. Wanatin ko. Awan sa balang nagtinulong sa nga datang kapsat. Ora graduan ak tulang ti high school at trabaho tumutin. Ora kayat tang nagbasa ti college, ako mang pabasa ka datang. Baring no, makasara kak tut pagtrabaho nga mabaling kong irapin tagbasa. Ni Jerome manunemi iti nagtuloy nga nagbasa kito may nakapaspasyar rin dito department store nga pagtrabaho. Kumusta ka? Kas makitam, bayad ka ngamin ng tibagbaga. Ano pagbagam? Nga, isangpat kan sa di balay. Ano kumobrak di balay yo? Kita sadya kan nagtrabaho. Katulong yo? Tulungan ni mama. Kit sangpatang kami. Agkaid data man. Luko. Asawain na kon. Paumpay pagtrabaho tapos basa ka pa lang. Man nakawad na papaki ni mama. Dito'y kulatan, Jerome. Urahin galatan ng turpos. Bareng na kahit naktupay. Nung may sakanton nga accountant. Tuwan nga
Awan tinapalabas, manunemi, sipod pimano kami, tibalay daluluing ko. Idi padamag kanyak, manunemi ni Antisedes. Di yung kadi mapan kayat, di yung kadi kayat mapan sarungkaran ni Lolo yun. Abay lo, apa ti? Sarungkaran ko na yun. Uy, hahanin nanti. Nasihat mo't kasasad na tao. Ang damit ni Tita Dina. Kinjak man namon, baka insang patpay ni Tita Dina, dagiti anak na. Awanen, awandan. Ang may sa ni Lolo yun. Ken masaksakit. Di mapansurungkaran. Haki ko mga mangimulat sakit tinakim yoking kuana. Hamag na nasakit tinakim ket anti. Di lang Tita Dina ti kagurami. Kaya di aramid ni Lolo. Di namat kahit ti dumungag ka na kami. Magbaga kami keng kuana nga kwarta lang ti kasapulan ni Tita Dina keng kuana. Hindi na ka makadlawon eh. May bibus ti kiti kalding na, may bibus ti kiti baka na. Makmaksayan san ti dagana. Kano nga naman yun ti? Ilimaba sa karod kita apay nga awan ti matatao ka. Matagtagari kat dati matagari da ta dari kiti duwa nga anak ini ni Dina. Nagpisa ti pa nagpadparadyo da, panagtib-tibi da. Naguni akit awan sumungbat. Nakalukat met hanga nakatrangka ti mentor ti balay. Ganang Danilolo yo iti kwarto na nakaidda. Yung kasarungkaran ni Lolo yo. Sige andi. Siyak ti mapamang sarungkar keng kwan. Nabayagan manong nemi nga sa anak ni Imay. Tasangbot nga rod nga malablabsan dito no mapanak ag trabaho. Nakaruprukitan ti arubayan manong. Nangadudag iti ruot. Nabayagan nga saan nga nakaykayan. Nagdadakaran na iti ruot manong nemi. Iti likod. Lolo? Umayak man, Lolo. Igreta na ito, Lolo. Noon, sumungbat man, no. Pinadas ko nga kinuti, ti seredura, ti main door, hanga nakalak. Inlokat ko. Nakaw. Nabayagin na saan ang dulusan nito nga balay. Lolo, ayan mo. Dagoy yung kwarto na. Inlokat ko ti kwarto na, ridaw ti kwarto na. Lolo? Sino ka? Negreta, Lolo. Damadi nga angot, kwarto man. Pinagtalidad ko, nakalukat ti ridaw. Tinuktak ti tawa manong. Tapno rumwar no anyaman datang nga mading angot. Arinola? Ala. Tulat nga grugit ni Lolo. Kumusta kayo, Lolo? Gusto eh. Kimutong kayo ha. Kinalis tumatin pa nagla kayo. Sinot mga asikaso kada kayo. Awanin. Karkarigatag lain di mamangwang loto ti sid kaneg. Ako pa'y sid akon. Manong nimi, indruar ko ti arinola na. Sa ako sinagahan, sinaplidan ti kwarto. O rin nagdidigos kayo. Malaminak nagdigos. Dinalapadap ko manong nimi di muging na handagurigor na. Kapanak iti kusina, nagdalusak manong nemi.
Tinawag ni Arnel, umay naman tulungan natin ko. Abay manang, hmm, kasla nabayagin nga tawon nga nabaybayan, ti balay, kinabaybayan mismo ni Lolo. Sige, manang, maya ka ron. Idadan ni Arnel manunimi sut nagsagsagad iti aglawlaw. Agluto ang iti pangaldaw manunimi linoktak ti rep. Saan nga nakasaksak, taumot na nagyan na. Saksak ko manunimi. Sa kinargahan ti danong ti pitser, kanda duwang pa ita ori danong laing ti mabaling nga pabritsyarin. Nabanang iti likod manunimi, nyonyat mabaling kong malutong si dahin awan. Kapilitan nga napanak iti tiyandaan man. Tilatan kwarta ka ti asar ko. Hindi makaluto akon manunimi. Lolo, makabangon kayo? Makaumay kayo di kusina? Uno isarag ko ti kanan nyo. Ay, karagadak tumay mapok. Ken Lolo, mabaling ka din ng kagdigos. Adada nga, agsakit kayo ng sakit kagdigos. Adaniin ko. Lolo, bumao kayo, nagdigos kayo. Idigos yun na. Kaya atibayin kayo, tengke di ba nyo, tagdigos kayo. Kasta nga ron tinapasamak ba nung name bagak kini Arnel. Kamota sikat ti lalaki. Sikat mang digos kini Lolo. Lain kan? Nagtungpal man. E di makasukatan ni Lolo manong name kalpasan nga nakadigos. Nakasla na pang-arang nagpaiso ti bagik. Kahit ko ti mangahan gabot na mabisinak. Umay kayo Lolo. Tagkaldo kayo. Yamata nga kiti kukod ti baboy. Sutilin na uyak. Ngay nagkakmatan ti papaya. May kayo. Natutkin nan tila kay man. Nagkipanga nangang kami matahat kinasangong miso na. Ito madlaw ko anong naming aglulo. Lolo apay. Nagsangit kayo. Itatanalpas kayo nga nangan. Sa panagsangit yun. Tama di tagsangit. Kabayatan nga mga na po. Kahit kung ipiksa, di na yung papusuan nga panagyaman ka na kayo. Kaya di tinadawat ko ti pamakawan na nakapo. Nagbiduta. Husto kayo. Iniawanan ti mga hot na yung handi na sa bali magtente ugali na. Hindi ang marugyan nagsakitak. Dinakpit ang mga asikasuan. Iniinot ki diha. Binunag na di kita arwatan ng agina. Sana binaybayan. Sa sinupay, tipang namnamak, nga mga asikaso kung makanyak. Saan damit nga nirami. Pakawanan da kapok. Nagbitutak itinarami ko. Rinaksid kayo. Nga dadda nga impateg ko ti saan ko nga kabagyan. Nganda kayo nga pukok. Ngayon bilang ko pagid din nga anak. Nga saan ko nga naituloy tinang padakil ka ng tad kada kayo ti masakbayan niyo. Mabalin nyo ka ditag subli. Kaniyak, kapok. Happy ka din nga saan, Lolo. Anyat awan ka na kayo. Nagtarined pa lang at kaniyak, titalon. Lupay kayat ipapilit idi, ni dinang ilak kaguduan. Banag nga nang gurguran na kanyak sana ka nagtungpal. Kaya nga patarakin nyo, Lolo. Isuda, tinapukawan. At nga baka, kinkalding. May inot ng may laklako. Tapno lang ang damitid ko kadakwana. Hindi awanan di kiti baka kinkalding, kaya na jakmud kayat nga sagidin tinaga nga ilako. Kaya tamatid, nagrugyan ti amin. Apok, jak kaya na mapukaw na kiti nga talon.
tawan sa bali nga pangitnawidak no saan nga kayo nga kapsat. Kanuri dito nga balay iti natiswan. So mabaling ka din ang subli kayo kaniyak. Well, lolo, subli kami ka. And barbaring no, maituloy ko dumidla tagbasa lolo. Ohin, pagbasag ka. Tuloy mo tagbasa. Adamot ti pensyon ko. Kaya mawalin tayo mat nga isalda di talon tapos nadaramatem. Tayin tunog. Ag bradwar kang kinagtrabaho kan, mabalin tayo tumatirabayadan ti panakaisalda na tapos no awan problema. Mainagan ton kada kayo dahil yung talon, da kayo ngagkapsat. Kaya na ito nga daga, na ito house and land. No sinuntot mayat kada kayo. Tagi ko dito ngagbati dito Sakto lolo, kinuna ni Arnel. Sa bagay lolo, nag-asawak ton, iyawid na tutek baling asawak. Kahit ni Arnel, nag-asawan ton, isang pit na dito So ni Arnel, pangtadan nyo ti house and lot. Pas na adad nga amang ti kukwak ti daga. Sa angin gudwa. Kaya Arnel, nga pa nga panunutan na dahil naman ang kita. Si bibiyag pa lang ni lolo. Agpangot pa ti biyag yo lolo. Ikarimi kang ka. Saan da ka nga baybayaan lolo. Ikarimi. Nakapag-graduar kami nga agkapsat manong name bawaen kinilulo. Na isalda ti talon ket syempre isut inaramat mi. Kadidi ta nakapagturpusa kon kanadan trabaho manong name iniinot ko tinagurnong tapno masakami ti daga tapno di kasta kita lapintas to iti panagbiningay mi iti kapsat. Ni Jerome manong name tinagbanlit mo't laheng nakatakta ko na ko itong palpihag. Kahit siyempre, nadaan kami mit kabukudan nga balay, kahit padpada kami mit nagtrabaho, idin to ni Arnel manong, kahit isumet, sadyahay mat balay, ni Lulo, iti nang isang patan natin nagbaling nga asawa na. Nabindas ti bingay mi ngagpadpada, kahit ni Lulo, manong nemi, monotawan na, dandan niya, gutotyantan, ngayon napigsapay laeng. Agsipod ta, amo na nga tagibinan ti salunat na, ken hilig na launay iti agpalenat ken mangpili kada iti napindas nga taraon nga para ken kuan. Manong nemi dahito nga rod ti pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa ket kastawan iti wanagyaman mi ken ni lolo Ingo ta iso nga rod tinaringan mi nga ama ken ina ken lolo gabo nga rod tanasapa kam nga naulila demang ken ni Arnel akamsat ko. Toy nga rod, agyaman nga pagaya mo, Greta. Thank you, Greta. Iting kembura ay nga pagkasalita.